mo gagawin, gawa mo gusa. Ayaw lagi ba? Ayaw ko na ikaw gusa lagi. Ano sa may saan yung gawa mo ko gibuhat ka dautan. Ako rin ito ganun. Hoy, tugas tinod. Ikay nagkawat nimo sa simbahan ba? Wa ko maghilabot lagi. Inosente ko ngunong yung mo kung sumanginlan. Ay, klaro kasi imong mata, liraw kay imong mata, klaro kay nagkawat og limos. Tugas tinod. Wa ko nanghilabot. Wa ko inosente ko. Di ko mutukan. Wa ko isa. Ngunong yung mo ko sumanginlan dire. Unsay wa nay nakakita nimo? Imong gikawat ang limos sa simbahan. Ha? Pre, ikaw na po, gahe kayo. Di juga mutuan pagtarong ha. Sige, dayon na. Masikite ko kay ikihat mo. Sumbong na mo sa human rights. Iyo kong gabisakitan. Bawal na. Delikado tan. Na human rights. Bautan. Pre, ang lakaw sa ta kay atong sabutan, gahe kay patuganon. Diri. Ito siguro silang mahadlok nila ay. Gahe ko ni, wise ko ni. Bijama-jama naman sila. Aw, karon makagawas ako ni ron. Di pa na sila kapasakit na ho. Bahala mo diha kung say pangistorya nyo na ho. Di ko mo angkon. Bahala mo diha eh. Jeep, Oy, nalagi mo. Unsa man tay istorya nun? Nadung mo ra. Jeep, napay sabutan. Kay nay among nadakpan dito, dili mo angkon. Kinahanglan nga ato siyang patuganon karon. Na ato na siyang dramahon. Chip, batay. Gahe yung muang ko ning tawana ba? Sa may mayong bato na to ne. Unsa may mayong bato na to na kanang nang may ideya? Chip, naami na hunanaan. Magbuhat tagpaing para nga siya mutugan. Kung okay ka, Chip, mao na mong naplanuhan. Pero ug sugot ka. Unsa ibot ninyong paibot? Aw, bot ninyong pasabot. Gamira na kay. Chip, natay buhaton, kinahanglan mo uyon ka sa among gikasabutan para mo patugal to na tong nangawat dito. Ha? Uyon ka? Ah, sige, kana way problema ba? Boss, okay na ba, boss? Sige, Chip, okay na. Tara. Pitok-pitok lang mata ning atong chip ba? Chip, so magbuhatag props ha. Kinahanglan nga ato ning magpaasip juga nga hinakpan juga namo. Nay atong sinina gina, ang imong buhaton igabot dito, magpaluya-luya ka, ha? Sige, sige, sige. Sabot? Sige, sige. Ya. Sulod na pe. Tugan ba? Tugan! Di ko matugan. Tugan! Di ko lagi. Okay. Pre, Oy. kung may angay na tong buhaton na ni. Pre, ato aning dalon sa interrogation room. Sige. Tara, tara. Asa mo ninyo dalon? Dali ba? Ako ba? Unta usa pagtikangan eh. Isa. Dali! Ano to? Dito pre. Ay, ato ba lang? Kini nay, ninyo kay kapasi pa na din tinuod ha. Sa. Oh, sorry kay Chip. Sorry, Chip. Acting naman ni ato. Kay to dito ba? Lagi basta inilayan eh ipakita nga ako andun nga dili din mo kuan ba. Ah, sige, sige, sige. Oh, Sige, sige, sige. taro nga pag ago ba para madugan sa bigas ba? Dili tinuod bro, acting ang mga tinuod ha. Lagi, lagi, lagi. Eh, sandit. Chip, pasensya kay Chip. Buhat ng tanin si para mutugan tong kawatan ni Sige, lagi, okay, okay, okay. Hmm. Sige, sige, sige. Sige, basa. Basta ay lang kay tunod kay kuan ay kay susuha ha. Sige, Oh, sige. sige. Tugan ba? Oh! Tugan Tugan ba? Bugawas ta pa lupay pa ba? Pasib nga gikulata bukan mo ba? Ha? Lagi, lagi, lagi. Sige. Sige, Ha? sige. Okay. Sige. Oh, kanigya, kanigya. Saman, di ka ba nga mutukan? Dilog na ka. Oh, di ko Tugan tukan na. lagi. Ana lagi. Tugan na. Oh. Huwat na pre nga kay. Nahoy kuwaon na rin ka dali. Sige, pre. Gahi jadi ka dito, butukan ta na, pre. Uy, unsa ko niya ha? Awet ni pangutan na na.
tigwasan ti ka niya. Chip, kusga pa na mo siya. Chip, papamudugan sa bikas. Di siya, di. Ingat ka na mo, ha? Pasip na, patay na ka. Amo ka, nagdaon dito. Ya. Ha? Sige. Okay? Sige. Sige, patay ba? Yan. Sus, pre, luoyan ni tawhan ah. Oh, itong buwan ba na eh? Hindi na mamatay. Pre, kinahanglan mo order na kag duha ka lungon. Anong duha man? Aw, duha? Kay kanadi ay. Sip, ko gusto matay siya putok anak ko. Ako may kawat. Putok anak ko. Aw, ikaw di, kawat limos. Ay, na ko patya. Sulbat problema. Animal kang tawhana ka. Palisulisuron buko nimo. Tubuan man ni ka. Ako na mo yun. Putok anak. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.